Ay, ang rep. Muna ni Sana among all. rep, mga migo. Good morning di ay. Ihukasan na. Gigabas kay dili matanggal. Sana all. Hindi pag-rep. Ayan. Ayan mga migo. Anira na siya. Asam na kasi ko. Happy na dito minda eh. Hindi na mag-on. Balik mo rin. Tama ni mo, diha tigila. Besa. Asam tutunganan mo si Rep. Pero wala mo na. Naaman dato Napo man ni iyan. Curtain. Wala lagi. Oh, may naman. Wala dili. Napangi kami yan ni Ma. Ini na tangtangan na eh. Kaya karton. Ano natangkap to eh? Kalain taon. It's very dirty man. Bukang yapon. Naman ni CTL. Ano ba? Ang karton? Ala na yung tao eh. Siwa pa mo kay kuan. Pa mo kay kapatungan na ninyo. Naanay TL. Iya din siya tantangan. Kaya sarap po. Pagkano eh? Ayun. Ano tantangan? Tama na lang na oy. Tungtong yapo na. Tungtong lang na tipeke. Naman na lang tong pagbubukan sa krem. Nanay kuan TL. Oo, may tiil. Kinala ka na Usa ko din naman na nakahoy imo balay. Minto naman. Tanggalon na lang. Di ba sinapak-hapak ko ng inday, madi na matuan mo. Ano ng phone eh. Styrofoam. Nakitagil mo. Namasta na ti Pedro ah. Nasa na rin CTL. Yung kaya lang yung kami ko. Oo, naman ko na. Lana? Dahil ganda. Wa mabalance. Sok na ka? Ay, sa tanaw sama. Ang sud. Oo, dasod. Oo, dali. Pagkastipan ko na. Tanaw ang sud, way sud. Pasod mga Ikaw na miga. tudlan. Di pa ni patudlan. Ako na ito ka. Ayo, B. Aring mga migo. Apple na. Way laman. Ay, Max na na. Ay, pareha. Mama na ko man. No? Para sa akong mama yan. Ayok. Ay, mild lang kaya. Wala to, ilaha. Ayok kay Max. Di lang to pala sulit ko lang. Mauna siya mga miga. Pareha. Apple na. Way naman. Bye-bye, Inday. Bye-bye. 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 Bye-bye, auntie. Bye-bye, Inda. Bye-bye. Bye-bye, uy. Ano sa may tepe? Sige, salamat din po, mamahaw. Ay! Ano, nag-ipakusgan dahil ni Rez daan? Ayan. Ako, ganang ipunayan. Tepe, balias ako dahil. Wala lang yung sugal. Wa, pesuga. Mahulog din ipang suga sa mong korto.
Ana, andar na. Crystal, andar na Crystal. Pwede na ka dito, magpa-aircon. Pa-aircon sa ref. Ito, flexible sa taas ba? Ito to ha. Ito ako. Wa man tay ilaman anak Crystal, unsa man na? Ate, nene, mente. Oh, mahaw pa lang mo. Salamat ha. Salamat sa uulitin. Sige, di ba ka mo mahaw? Ayan, tapos na. Kunya na natangtang naman, sikaon pa na. Ano na siya mga amiga. Andar na. Wa pa'y ikasod. Bagay. Asa may ato isod, ana? Gulay. Sa man, laki mi. Na may sardinas sa kabok, ato na isod, ha? Ari ro, ay. Ah, tubig lay ato isod. Hindi ko na pasudlan mo. Pasudlan mo. Hindi pa lagi. Inutin niya yung ice cube mo. Gina, isira na. Butangig ice, tubig. Wala ginikot ka na niya, no? Kana di ay. Sumde na. Nagtakilid lang siya. Taas ang iyang isa ka styrofoam. Napakong napudmahan. Di na pwede mairog dito. Ay, kay Hindi mo ipasimpid. dinidikit ko. Ayaw kay ipasimpid, mahal. Ayan. Sige na, Crystal. Sood na dito. Pa-aircon. Ayaw, wag. Imo, isod. Mak na yung kadun. Hala, ragod na. Joke naman. Manghipos na may mga miga-migo. Maglipas na mo. Pero yung kaon ko. Makaon na. Koan. Ipuson sa ni. Sige na mga miga-migo. Bye na. Rambol pa man mga miga-migo. Hi mga miga-migo, kumusta? Ngayong gabi ninyong tanan sa Mananaw. Mga miga-migo, pasensya na kay tagsara gyud ko ka video. Karon day mga miga-migo mag-open ko ani ay. Ipusan ni na to ang puspos sa lamok. Gikan man kunin nag-order man gud mig kuan gikan sa ako ning gibagat gi-deliver ni sa Shopee. Ayan, nakoy rice cooker bagyo. Opino nako. Kani siya mga kuan ni kani kanang flexible host para sa among currency. Kani mga chichiburitse na ni sa kurente. Kani siya mga miga kaya na ra. Kani amoy akong kuanon. Sunod kani ay kani mga miga oh. Ako nang opinon nga isaksak na ko sa ilong.
Hindi pa man mo. Saksak na lang ako sa itong ilong mga amigo. Ayan. Excited kayo ko sa kong rice cooker. Ayan, ang rice cooker. Naglain ko yung lawa. No, din ako dito din. No? Mga amigo. Ayan. Luwag sa rice cooker. Amo ning gamiton ugma. Kaya kung rice cooker ato pa ng Monkey ka yun. Mas nandun kita nakakambok para sa ulat. adto pa ng kuan mga amiga, mga tulo na nakatuig ako rice cooker. So na may bago kanina mo among gamiton dako ra ba kanang pampamilya na gyud ni mga amiga nito. Shiwai. Ayan. Gikan ni sa Shopee. Hi, ang Shopee. It's a prank. Dako kay taksanan. Ako na ning habuaon. Ilabog na ang sudlanan. Dong ikuha na ako dito sa dirty kitchen ako. Unuhay. Kani mga amiga, di pa man ika-andar. Kani siya, taas pa man kuha ni, o taas pa man is kuha. Yan, napabot kanina. Kani mga amiga, Flashlight. may refrigerator na ako mga amigo. Dili na ako maglaag-laag og palit og ice. Ni siya mga amiga o bukas. Ni kaugma sa hapon ni pandaron. May magpataod ba may mga ingon-ingon mga amiga. Ingon-ingon. Kani sa inganan ni ano? Papataoran na namo dito sa kwarto o mga light o saksakanan kaya ito ni namo butang sa kwarto kanina nga amiga butang kwarto di marang tahan muna siya mga amiga ani lang sa ni dinisto nga mga amiga kay dili man ni namo madakuan So, na ini. Dili madam mga amiga. Hoy mga amiga. Bida jud ni akong apoy. Oy. Oh. Mga amiga oh, biski yung salay na Maura to mga amiga, amigo. Bye na mga amiga, amigo. Please subscribe to my YouTube channel mga amiga, amigo. Mga amiga, bye. Bye. Apo na ako si Crystal Borba. Palangga na mong apo. Bye. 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 Borba. Bye. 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 Isu-isu anak. Anak. Bye. Bida kay siya mga amigo. Colette. Mama,